Pagsunod sa kabubuton sa Ginoo pagpagita sa nagugugma sa Dios kini ang payag ni Father Mark Julius Amonte sa Santos Gabisa uban sa Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Bawa DD o mga kaparian sa gipaygayon nga rest and recreation sa mga empleyado sa DXD New Chancery Office. Giatagan og pagtagad ni Father Mark Julius Amonte ang nahimong homilis kagapon sa Santos Gabisa nga gimo sa El Pergentina Secure nga pagsunod sa kabubuton sa Ginoo pagpakita sa nagugugma sa Dios og dili tungod sa kahadlok ngadto sa Ginoo og mosunod kita sa balaod sa Dios tungod sa gugma og dili usab tungod sa ganti. Duga pa ni Father Mark Julius Amonte nga kasagaran mao ang sa mga hinungdan o sa mga rason sa pagsunod sa balaod tungod kay nahadlok sa nagpatuman nini nga sama sa mga piniyalaan diha sa nagkalibutan nga mihimo silang trabaho tungod lamang sa sweldo. Kaya ang trabahante nga naghimo lamang nga walay gugma gitawag kining labor. Apan ang nagtrabaho nga dunay gugma gitawag kining joy and life. Busa ang paghimo sa mga rest and recreation mao bunga sa gugma nga naa ang kalipay, joy, ang pagsaulog sa kinabuhi kay nagbuhat man nga adunay gugma. Kani ang tibig kamay payag ni Reverendo Padre Mark Julius Amonte ato sa gipaygayon nga rest and recreation sa mga empleyado sa DXD o sa Chancery Office. Mounta ni bunga o mounta ni lintungan na tanan sa ato ang mga pagtrabaho ang bunga sa gugma para bisan pamagnay pagsakripisyo ngay mga pag-antos dili kita mulantaw niini nga silot kay kita nahigugma man sa tong gibuhat. Hinaut pa unta sa pagsunod na to sa mga dinagko o mga bugat nga balaod, ginagmay nga balaod, it is out of love because we fulfill the law out of love, not out of fear, not out of reward. Ang tipig may payag ni Reverendo Padre Mark Julius Amonte ato sa paghihimog sa Santos Gabisa nga gipaygayon kagahapon adlaw nga nagpahinumdum sa mga empleyado nga anaa gayon ang paghimo sa trabaho nga adunay gugma kay kun ana ang gugma matawag man nga joy and life apan kung walay gugma ang trabaho usa lamang ka labor. Alang sa DX dinhi sa Manchuga para Radio Sibad, Double T8 Manuel Ronquillo Jr. Dadag sa Nagbihan.